Maingapon sa tanan mga igsuon diya sa mga kaubanan nato sa pagtuo o sa mga amigo nato sa lain nga mga tinuan. Maigsoon natong isgutan kini karon, kining gitawag nga unsa man kining pagtulun-an sa pagkaon. Ato kining isgutan particular kining pagkaon sa baboy maigsoon. Ang Biblia nagisgot mga igsoon og nagkalain-lain nga mga bersikulo, pero sumala sa atong mabasa diri sa Levitico chapter 11 verse 7 og mo kini mabasa nato. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. So ato isa sa kanang maigsoon. Ang gisgutan diri nga specific baboy. Baboy ang inungdan kay kini ingon sa kasulatan nga naa kini kuko nga pikas ug may tiil nga buak, apan wala siya mangusap, kini mahugaw alang kaninyo. Kining gisgutan alang kini kaninyo, kining gitawag nga nasod sa Israel. Kay kini silang nasod sa Israel sumala sa mabasa diri sa Malakias 4:4, kining hinumdumi ninyo ang kasuguan ni Mose, ang akong alagad nga akong gisugo kaniya dito sa Horeb alang sa tibok nga Israel, bisan ang kabalauran ug ang mga tulumanon. So mo ni kabalauran ug mga tulumanon gisgutan diri alang sa Israel. Balik ta maigsuon sa ingon dito sa Levitico 11:7. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Mabasa usab kini maigsuon diri sa Deuteronomy 14. Igsuon atong basahon sa Deuteronomy 14 nga naadya pon diri baboy sa 8. Ang baboy kay pikas ang kuko, apan wala mangusap sa kinaon, mahugaw kini alang kanyo. Sa unod nila dili kamo magakaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. So gisgutan ri maigsuon na gitawag nga sim Japon, dili kini mahugaw, kini siya mahugaw, dili kamo magakaon. Kining gisgutan nga mga kamo particularly sa nasod Israel mga igsoon, sa mga anak ni Jacob. So diri gingnan nga dili ka mukaon, dili ug ka mo hikap maigsoon. Mao ni ang sugo. So maigsoon unsa man kini sa namo gigisgutan nga sa panahon daw sa Kristyanismo kuan na ni siya kanang gipakaon na. Pero kung atong hunonaon maigsoon, walay gitawag nga panahon sa Kristyanismo. Nganong maingon ko nga walay panahon sa Kristyanismo, kay kung panahon pa sa Kristyanismo, wala na untay mga Muslim karon. Wala na untay mga Jewish. Kay panahon naman sa Kristyanismo, ang ilang gidudo lang maayo sa ato maigsoon kay panahon daw sa Kristyanismo. Ang angay unta nga gamiton nga terminology sa mga lugar sa mga Kristiyano. Angay ba kini nga kaunon o dili? Man atong sulbaron karon maigsoon. Pero atong nasayran nga ang baboy dili jud ipakaon sa mga anak ni Jacob sa tribong Israel. So maigsoon ang unang pangutana atong susihon maayo maigsoon ato na nabasa kanina Malakias 4:4 nga kining kabalauran alang sa banay Israel. Kung nakabutang diri, hinumdumi ninyo ang kasuguan ni Mose. Pag once ka kasuguan ni Mose gaigutan katong mga sinulat ni Mose ang 5 ka libro, gikan sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros o
Deuteronomio. So mao ni ang giskutan mga igsoon. Ang 5 ka libro na dito. Pero atong basahon sa New Testament kay natay mabasa igsoon mismo si Jesus na ingon mga igsoon sa Mateo 5:17 nag-ingon si Jesus, dili kamo maghunaw na nga ako miyani sa pagbungkag sa kasuguan. So si Jesus nga usa ka leader sa usa ka leader sa Kristyanismo nga kasagaran na karon sa atong palibot, miingon siya, dili kamo maghuno na kinsa gining giingnan nga kamo katong mga iyang mga sumusunod. Isa nini mga apostoles o ang mga sumusunod nga nawalihan sa pagtulunan ni Jesus. Yan siya diri, dili kamo maguno na nga ako miyani sa pagbungkag sa kasuguan kon sa mga manalagna. So si Jesus wala siya mani diri haron sa pagbungkag sa kasuguan o kon sa mga manalagna. Ingon siya diri, wala ko mani sa pagbungkag kundili aron sa pagtuman. So may basa diri maigsoon, wala gyud mi ani si Jesus para bungkagon ang kasuguan kundi aron sa pagtuman. Tanaw na to ang isa pa ka leader nga gitawag nga si Paul. Sa Roma 3:31 mao ni atong mabasa maigsoon. Si Pablo na ingon, kay siya may nagsulat ining sa taga Roma. Busa gihimo ta ba nga walay kapuslanan ang kasuguan tungod sa pagtuo? Nangutana si Pablo nga usa ka apostol sa mga Hintil para sa mga sumusunod kang Hesus. Ingon siya, busa gihimo ta ba nga walay kapuslanan ang kasuguan tungod sa pagtuo? O kini gitubag puday ni Pablo kay basig na ay mga mutubag nga oo, pero ang tubag kana dili mahimo. Hinunua gitukod nato ang kasuguan. So ganong tan-awon mga amigo o mga igsuon nato diya sa pagtulunan nga nagatuo sa balang kasulatan. Si Pablo nga usa sa mga apostol sa mga Hintil, kaingon man siya apostol siya sa mga Hintil, nangingon nga wala siya walay ingon diri nga wala day bungkaga o walay kapuslanan ang kasuguan. Wala ingon tungod kay nagtuo na ta na wala na day ang kasuguan. Ingon si Pablo, wala. Hinoon ginatukod day ang kasuguan. Mo ni iyang usa pa mga igsoon, usa pa nga testamento ni Pablo ingon siya di sa Acts chapter 24 verse 14, ingon siya, apan kini akong isugid kanimo nga subay sa dalan nga ginganlan nilag usa ka pundok, sa ingon nag-alagad ako sa Dios sa among ginikanan nga nagtuo sa tanan nga butang nga uyon sa kasuguan o nga naisulat sa mga manalagna. So wala siya musupak sa mga manalagna o sa mga kasuguan. Si Pablo mismo nag-ingon nga wala siya ani para supakon ang mga sulat wala siya musupak sa mga kasulat sa kasuguan mga igsoon. Si Pablo mismo nag-ingon ni ana. So karon ang mga igsoon nay mga lisod sabton nga sinulat ni Pablo nga usahay ginatuis. Unsa may istorya ni Pedro mga igsoon sumala ni ini mga tawhana. Si Pedro nag-ingon sa ikaduhang Pedro 3 ingon siya sa 15, og ilon ninyo nga ang pagkamapaulibon sa atong Ginoo nga mao ang kaluwasan sumala usab sa gisulat kaninyo sa atong hinigugmang igsuon nga si Pablo sumala sa iyang sa kaalam nga gihatag kaniya. Ingon man sa tanan niya mga sulat nga kanila ginapamulong niya kini mga butanga nga ang uban kanila nga malisod sabton. So na mga butang di ay maigsuon nga gisulat ni Pablo ingon si Pedro nga lisod sabton nga ginatuis sa mga burong o mga mahuyang. Ingon sa ginabuhat usab nila sa ubang mga kasulatan ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. So maigsuon na gisulat diri ingon siya
sa ingon ginabuhat usab nila sa ubang kasulatan ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Ingon si Pedro. Hinumdumi maigsoon kini si Pedro nga sa Acts chapter 10 si Pedro maigsoon gipakitaan siya panan-awon nga ningon maigsoon nga ingon diri nga og sa sunod nga adlaw sa nagalakaw sila og sa nagkaduol sa lungsod, si Pedro misaka sa azotea sa balay sa pag-ampo sa duol na sa ikaunom ang takna. Og mibati siya og dakong kagutom og bot siyang mukaon apan samtang nagahikay pa sila giagaw siya sa usa ka panan-awon. So samtang diay sila mga kaunom nga takna mga alas 12 ni maigsoon, alas 12 sa udtong tutok ingon sa diri mibati siya og kagutom samtang misaka siya dito sa taas balay nagampo siya, gigutom siya maigsoon mo ningon diri og gusto siyang mukaon samtang nagpaabot pa siya kay naghikay pa sa ubos nakakita siya og panan-awon mo kini ang nakita niya og hingkit-an niya ang langit nga naablihan og ang usa ka sudlanan nga nagakanaog sama sa usa ka halapad nga habol hiniktan ang upat ka kanto nga ginatunton sa yuta. So nakita niya ang mga panan-awon na mga upat ka corner nga nagihikot usa ka gitunton nga dito ang tanang kamananapan nga upat ang tiil o mga nagakamang sa yuta o mga kalanggaman sa langit. Pag-ingon kag tanan apil na ang baboy mangigsuon. Kung siya diri og miabot kaniya ang usa ka tingog mo ni nadungog ni Pedro, tumindog ka Pedro, mag-ihaw ka og kumaon. Apan si Pedro mingon, dili mahimo Ginoo kay wala pagayud ako nakaon nga butang nga bastos o mahugaw. Hinumdum may maigsoon basing makalimot nga kini usa lamang ka panan-awon. Mabasa na to diya sa cheese. Giagaw siya sa usa ka panan-awon. So panan-awon ni dili ni actual nga event nga personal jud panan-awon na niya ni. So sa diyang nakita ni Pedro nga nay nagakuan gihangya jud siya nga kaon Pedro unsa tumindog ka. Tumindog ka Pedro pag ihaw o kumaon ka mag-ihaw ka maon. Pero si Pedro ni balibad gyud sa husto. Og miabot pag-usab kaniya ang tingog sa ikaduha dili mo paganganlan og bastos ang mga butang gihinluan sa Dios. So mao ni kasagaran karon mga igsoon nasulat man ni maigsoon nga dili daw dili paganganlan nga hugaw og bastos ang mga nahinluan na. So ang gipakita katong mananap. So pero take note panan-awon ni maigsoon panan-awon. So kung panan-awon ni maigsoon dili ni siya aktual, unsa man ang interpretasyon ni Pedro ni ini maigsoon. Si Pedro maigsoon ning balibad siya og ingong pagay siya sa iyang sulat sa ikaduhang Pedro 1:20 naingon diha sa ing balaon kini una sa tanan nga walay bisan unsa nga tagna sa sulat nga nagikan sa kaugalingon nga pagsaysay kay walay tagna nga miabot pinagi sa kabut-on sa tawo kundili ang balaang nga tawo sa Dios mingsulti sa ginadala sila sa Espiritu Santo. So unsay pasabot ni Pedro dire dili pwede kinahanglan himuag private interpretation o private opinion. Kung kanus maabot ang interpretasyon nga pribado maigsoon. Kung ikaw igsoon nga nagabasa sa Biblia dayon imo day hatagan og interpretasyon ang usa ka katagna o usa ka vision may tabo nga interpretasyon nimo na okay man ang interpretasyon maigsoon pero kung imo nang itudlo nga sukuhay kay sa nasulat mahimo ka ng murag kanang di mao kay sumala sa mabasa maigsoon kung ikaw maghimog interpretasyon kanang imong interpretasyon murag susama sa insakto maigsoon sa proverbio 18:17 magingon dere no kadtong magalaban sa iyang katungod sa sinugdan daw matarong. So kung katungod nimo na kay ikaw sa nagnapog kay intelihiya sa
paghubad katungod nimo na. Ingon dia sa sinugdan daw matarong apan ang iyang isig ka tawo maabot og magasusi kaniya. So mahibal-an nato kung susiyo na magigsuon, mahimong diha na nato masayran kung tinuod ba o dili ang isa ka butang. So diri si Pedro, balik ko nato maigsuon, si Pedro nag-ingon gyud siya sa iyang sulat nga dili pwede maghimog private interpretasyon. Karon kung kung private interpretasyon ang buhaton nimo, mahimong imo ra na, dili na siya madawat. Ang pangutana kinsa man diri sa buhat Jis ang nagkitag panan-awon, di ba si Pedro? So pangutan-on nato si Pedro kung unsa ang niabot siyang nuna nga unsay tubag sa Dios niini nga panan-awon, para kay ingon man didto nga gigiyahan sa espiritu katong mga nakakitag panan-awon. So ang tubag ni diri sa Dios diri nasayra ni Pedro, ingon siya diri apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, tumindog ka, ako kayo tao man usab. Ug siya sa nakisulti kaniya, misulod siya og hingkit-an niya ang daghang mga mananagtigom. Og siya mingon kanila, nangibaloan gyud kamo nga dili angay sa usa ka Hudiyo ang pagpakisan durot kun magpaduol sa usa ka dumulong, apan ang Dios nagpahayag kanako nga walay kinsang tawo nga paganganlan kung nga bastos kun mahugaw. Ang pasabot itong atong nakita niya nga panan-awon mo di ang tao dito may isuon. So kung mingon ta baboy gyud to, atong topic karon baboy mahugaw gyud to, wala man ta musupak niya na nga pero unsa kay panan-awon man to, unsa ang mensahe nga gipaabot sa Dios kang Pedro, mo man ang importante, dili man ang mensahe nga atong interpretasyon. So kung atong interpretasyon tama lagi, pero unsa man ang mensahe nga gipadala sa Dios kang Pedro, ang mensahe ay dili nganlan nga bastos ang mga tao, magikan man sa kanasuran, kay basi ang kasagaran Hudiyo basi nagunahuna nga ang usa ka gikan sa kanasuran hugaw. Mamanay gipasabot gitudlo maayo diri sa kasulatan sa mga Kristiyano. So balik ta maigsuon, ang baboy ipakaon ba? So kung ang baboy kini si Pedro wala mo kaon sa isa sa mga ipakaon nga apil ang baboy kay tanan mang mananap, karon si Pablo kung ingon siya mga igsuon nga wala siya mosupak sa mga pagtulunan sa mga wa siya mosupak sa mga sulat sa mga propeta ni propeta Mose o sa mga manalagna, klaro man maigsuon nga kung atong isgutan ang manalagna si propeta Isaias 66 magsugod tas 17 nag-ingon diri 15 magsugod, kay ani karon si Jehova lang atong gamiton maigsoon kay mamaya mabasa, miani uban ang kalayo, muani uban ang kalayo ug ang iyang mga karo may sama sa alimpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko, uban ang kabangis ug sa iyang pagbadlong uban sa mga siga sa kalayo. Kay pinaagi sa kalayo si Jehova mopahamtang sa hukom ug pinaagi sa iyang espada ibabaw sa tanang unod, ug tiknot mga igsoon ibabaw sa tanang unod. Kung atong tanawon ibabaw sa tanang unod, apil ang mga Gentile, dili lang mga anak ni Jacob nga tribong Israel, apil na, ug ang mga pinatay ni Jehova daghan. Kadtong nagabalaan kinsa man tong patyon, kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon ug nagpaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa taliwala, nagakaon og unod sa baboy. So maigsoon mabasa di igsoon, ang baboy dili pakaon ni mohikap kung ang Biblia nag-ingon nga motoy sugo nga dili pakaon, naghatag pod ang Biblia og penalty. Ang penalty patyon, sunugon, silutan sa labing gamhanan sa Dios sa Israel. So maigsoon kung pero kining New Testament ipakaon na bagid diri. Ug atong nanaon nga kung ipakaon pa si Jesus wala mosupak sa balaod ni Mose nga gisugo sa Dios. Ug dili po siya mosupak ni atong nasulat sa mga manalagna, isa na si propeta Isaias nga ang mga
nagkaon sa baboy sunugon. Ingon si propeta Mose siyang sugo gikan sa Dios nga dili ipakaon. O magsuon isa pa. Nganong si Pedro kinanam gyud nato nga ay ipakaon gito ni kuan kay ingon man dito nga nalimpyuhan na ayaw ganli nga kuan nga ang nalimpyuhan na. So usa ka to kapanan-awon unsa man ang may tungod sa propeta maigsoon. Sa Numeros chapter 12 verse 8 magsugod ta. Yun siya. Magsugod ta dis taas number ingon dere basa na to. Og si Jehova mikunsad sa usa ka haligi nga panganon og mibarog diha sa pultan sa balong-balong og nagtawag kang Aaron og kang Miriam og nangadto sila nga duruha. So man sa verse 5. Og siya mingon, patilinghugi ninyo karon ang akong mga pulong. Kung adunay usa ka manlagna sa taliwala ninyo, ako si Jehova magapakita kaniyag usa ka panan-awon. Sama ni Pedro nakapakita panan-awon ang Dios. Ako makigsulti kaniya pinaagi sa usa ka damgo. So klaro sulod si Pedro diri kay nagdamgo siya samtang nag-abot itog pagkaon maigsuon nagluto pa sa ubos. So nakitag panan-awon nagdamgo. Ingon diri si Mose nga akong alagad dili sama niini. So si Mose dili daw sama niini ingon ang Dios Israel. Siya matinumanon sa tibok ko nga balay. Uban kaniya makigsulti ako kaniya sa baba og baba bisan sa dayag. Dili pinaagi sa mangit-ngit nga mga pulong og makita niya ang dagway ni Jehova busa nganong kamo wala madlok sa pagsulti batok sa akong alagad batok kang Mose. Ingon diri atong kuan diri ang context may suon nga ang Dios sa Israel makigsulti sa dayag dili siya parabola o parabol radio nga kanang mga katalinghaga kundi klaro. So kung klaro ingon dito ayaw kauna sumupod si propeta Isaias ingon to nga sunugon. Sunog dito patyon ang tanang nagkaon sa baboy kay mamontay penalty sama gyapon dito sa Eden nga ingon bawal kaunon ning kaon na ay corresponding nga silot mga igsoon. So balik ta mga igsoon. Dili musupak si Jesus niini mga igsoon. Hinuon giingnan nga ayaw paggunaw na. So kasagaran karon makabasa lang sa mga sulat sa New Testament nagunaw na nga giwala na ang New Testament. Giwala na ang New Testament mga igsoon. Ilang unaw na giwala na ang mga sugo sa Dios kay para lang to sa Jewish people. So ug atong sayron mga igsoon kadang gipadala ang anak sa kalibutan wala siya ipadala sa tibok banay nga sa kalibutan kundi sa banay Israel lang. Mabasa nato mga igsoon sa Mateo 15:24 ingon dere apan siya mitubag sa nagingon ako wala sugua kundi ngadto sa mga karnero nga nangawala sa balay ni Israel. So may igsoon gisugo si Jesus sa Dios nga labing gamhanan nga kung tuhuan nato mainiha ang kining New Testament gisugo si Jesus para lang sa mga nangawalang karnero sa Israel. Mao na nga atong mabasa may igsoon sa dihang ang iyang mga apostoles gisugo niya sa pagwali. Mo ni mabasa nato may igsoon. Ingon sa diri sa taas, ingon si Jesus sa 15 kining napulo og duha gipalakaw ni Jesus og iyang gitugutan sila sa pag-ingon. Dili kamo maglakaw sa dalan sa mga hintil og dili kamo magsulod sa lungsod sa Samarianhon. Kun dili umadto kamo una sa mga karnero nga nangawala sa balay ni Israel. Same gyapon maigsoon ang purpose ni Jesus para sa nawalang karnero sa Israel maigsoon gipadala siya diri. So kung mao nay purpose ni Jesus ug ang iyang mga sinun-an iyang giwalian nga para sa nawalang karnero silang ngadto ug atong tan-awon ang Mateo chapter 28 verse 16 same gyapon maigsoon kinawala na si Judas diri namatay naman. Apan ang napulo og usa ka mga tinunan nangadto sa Galilea sa bukid nga gitudlo ni Jesus kanila og sa ilang hikit-an siya
ginasimba siya nila, apan ang uban nagduduha. Og miduol si Jesus og nagsulti kanila nga niingon, ang tibuok nga gahom gitugyan kanako sa langit og sa yuta. Busa panglakaw kamo og panudluan ninyo ang tanang mga nasod. Nang gisgutan diri mga igsuon nga tanang mga nasod, di man ni si Jesus wala siya gipadala sa tanang kanasuran jud, kundi sa nangawalang karnero sa balay ni Israel. So nagpili siya ang mga apostoles para motudlo, pero iyang ingnan nga gibauran niya nga ayaw mo sulod sa mga Samarianon, sa mga Hintil, kundi sa nangawalang karnero sa balay ni Israel lang. Pero kini Samaria migsoon dili ni puro ay mga anak ni Israel diana, pero gibauran siya adtuan niyo sa nangawalang karnero sa balay ni Israel. So kini sila gisugo ni Jesus iya man para panlakaw pagkatudloan. Kay pila ra man katuig to siya, wala ito katuig nagwali diri sa kalibutan, sumala sa mabasa sa testamento sa mga Kristiyano. So mao gani og atong sayron maigsoon nga mga apostoles wala yun sila magkanang kuan, wala sila kanang magwali sa mga Hintil. Wala sila magwali. Sulagma lang tong kay Pedro kanina sa Acts chapter 10, kay gipakitaan man siya kanang panan-awon. Pero ang mga kan wala. Kinsa may ginagwali si Pablo nga wala maapil sa laing topic atong hisgutan na si Pablo maigsoon. So balik ta maigsoon sa pagkaon sa baboy. So si Jesus akong Kristiyano ko, akong sundon kay siya akong gitawag nga magtutudlo. Nagsugo ingon siya gyud nga dili niyo pag ingon siya sa 5:17 dili kamo magunana karmong kagon ang kasuguan. So kung ikaon na nimo gibungkag na nimong kasuguan, unsa pa ingon niya maigsuon? Isa pa sa Mateo 23 ingon siya, Mateo 23:1 nagingon siya, og si Jesus nagsulti sa mga panon sa katawan og sa iyang mga tinun-an nga nagingon, sa lingkuranan ni Moses nagalingkod ang mga eskriba o mga parisiyo. Ang tanan nga ilang ginaingon kanyo inyong pagabuhaton o pagabantayan. So kini mga eskriba nagalingkuran sa mga magtuturo sa balao, naglingkuran sa lingkuran ni Moses. Giingnan niya ang mga tinun-an o ang mga tao nga nagapaminaw niya nga ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo inyong pagabuhaton o pagabantayan. So bantayan nato o pagkaon kato magtutulo man sa balaod. So nagwali gito nga ang pagkaon sa baboy, pagkaon kanang ginatudlo nila kanang ang pagkaog baboy bawal yun na sa kasulatan. Maigsoon. So klaro diri maigsoon kang Hesus na nga pagtuluan si Pablo kung natay mabasa unang Korinto 10:25 una ang tulaan maigsoon nga si Pablo wala siya magtudlo nga sukuhay sa balaod maigsoon. Wala niya giwala kundi ipabarog. So unsaon nato pagsabot ang kuan. So imo nang basahon maigsoon ang unang Korinto 10:25. Tanaw na to unang Korinto 10:25 mao ni ang atong mabasa. Ingon diri, pangaon kamo sa tanan nga ginabaligya sa tilihan sa walay bisan unsa nga pagsusi tungod sa kaisipan. So kung kini ato nga Bisaya, kung ato ang tan-awon sa English maigsoon, ang nakabutang diri sa 25, you eat whatever is sold in the marketplace. So nakabutang you eat maigsoon. Ang nakabutang you eat whatever sold, wala you can eat. Lahi ang you can eat kay pwede kaunon. Ang you eat is ningkaon ka nga bisan unsa nga baligya sa marketplace. So ang istorya diri ingon diri basa na to, mikaon ka bisan unsa ang gipalit sa nikaon ka kung unsa ang gibaligya sa mga merkado. Wala ka mangutana sa mahitungod sa konsensya. Kay nag-ingon ka nga ang kalibutan o ang
ni og nasulod niini iya sa mga gahom og ang tanan niini amo ni ang nakasulat. So kay imong rason maigsuon kay nikaon ka man kay iya sa Dios, pero timanin nga nagsulat ani si Pablo wala magsupak sa balaod. So unsaon naton aron pag kanang pagsulbad o kini nga pagtulon-an akong sulbaron sa sunod nga kuan kining Corinto chapter 10 verse 25 kay taas man kani. Ako lang mubuo ng akong video mga igsuon kay taas na. So diha lang sa taputob kung na may pangutana clarification pwede ninyong i-send sa kuha through message. Salamat.